Nailhan na ang babay nga napalgang wa nay kinabuhi sa lapyahan sa SRP habig sa dakbayan sa Subo. Posibleng gipatay kini sa laing dapit ug gilabay lang sa SRP matod sa kapulisan. Sayra nato ang detalye sa live report ni Alan Domingo. Lan? May dili makatuo ug maglisod sa pagdawat ang pamilya nining babay kansang lawas ang nakaplagan sa lapyahan sa South Road Properties on SRP kagahapon sa sa buntag. Emosyonal ang pamilya diha nakita nila ang lawas sa biktima sulod sa morgue sa Embacalso Avenue pasado alauna ganina hapon. Positibo nila kinigila nga si Neka Denise Lagria. 22 anyos munupyo sa yati lungsod sa Liloan, amihanang Sugbo. Nailhan nila ang panagway nini ug ang aom sa iyang nawong lakip na ang gisulob nga uniforme. Ang nasakitan nila og maayo ang nakita nga agi sa tinuokan sa liog sa biktima nga gituuhan nga gipatay kini. Pagid kay mayon tatog pagbuot sa Ginoo ang iyahang kamatayon. Pagbuot magud sa tao, gibutlan siya siyang ginabuhi. Nikutlo ang iyang ginabuhi, nawala yung pangandoy. Nagtrabaho ang biktima sa usa ka kan-anan sulod sa usa ka mall sa barangay Basak, Dakbayan sa Mandawi. Matod sa igsuon ini nga migikan kini kagahapon sa kaadlawon kay adunay sayong meeting sa ilang trabahoan maong gihatod sa ilang amahan sa iskina at anganan sa sakinan. Mao na kadto ang katapusan nakitaan nila si Nika. Gipangita nila kini apan wa na makareport sa trabahoan ug wa usab makontak sa cellphone. Hangtod nga nasayra nila sa mga balita ug sa social media nga adunay napalgan nga babay sa SRP nga wa nay kinabuhi. Misteryos pamilya konsekensa ang naghimo sa brutal nga krimen sanglit wa matod pa gikaaway si Nika ug labaw nang wa kini makadawat og hulga sa iyang kinabuhi. Sinika ang kamanghuran sa upat ka managsuon busa pinangga kaayo nila hustisya karon ang ilang gipangayo. Manawagan lang unta ko sa nanghilabot sa akong manghud nga unta makonsensya lang unta ka ug magpagita ka nga imong ilabtan ang akong manghud mo surrender lang gid unta ka. Para unta na hustisya ang akong manghud kay bata pagid kay siya. Gibutyag ni Police Colonel Antonieto Cañete, ang Direktor Cebu City Police Office, nga posibleng sa laing dapit gipatay ang biktima o gilabay lang sa SRP. Sa inisyal nga pakisusis kapulisan adunay kuha sa CCTV nga nagtugma usab sa pamahayag sa ilang mga saksi nga adunay sakinan nga misulod sa dapit o posibleng mao kini ang gisakyan o gilabay ang biktima. Aduna man pa nakakita nga naay sakinan nga nisulod din hingdapita gani. Doon na pa nakita silang traces sa bus nga posibleng agi sa ginuyuran sa lawas sa biktima din hingdapita gilabay ug napalga na lang nga way kinabuhi. There was a crime committed, but as to the place where it was committed, mao pa na mong we will conduct further investigation to it, no? Ongoing investigation natin. But we have the witnesses and we have also the CCTV and we could identify the vehicle use. Gidugang ni Cañete nga doon na sila person of interest sa krimen ug nausay lead nga ilang gisubay apan wa una niini detalye sanglit nagpadayon pa man ang ilang investigasyon sa kaso. Lilinawin na natin sir, may DOI na tayo. Yes sir. As to how many hindi pa pwede natin. Hindi pa natin malas. Gipasalig sa kapulisan nga mahatagan og hustisya ang nahitabo sa biktima pinaagi sa hinanaling pagresolbar sa kaso. Samtang sutaon usab sa kapulisan ang sirkumstansya sa kamatayon sa biktima nga ipaubos sa otopsiya kung musugot ang pamilya nini. Gawin namin lahat na ma-solve ang kaso na ito and of course punish those perpetrators. May gidugang ni Colonel Cañete nga ilang isubay karon ang posibleng motibo sa nahitabong krimen. Gidugang usab niini nga way ang ngayang ika-alarma ato makaigsuonan diri sa Dakbayan Sugbo subay usab sa nahitabo karon sa syudad. May. Daghang salamat, Alan Domingo.